I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Oh my! Nga na bro? Bro, dili palang yun dugay. Giambus patay si Howard Harris. Sakay siyang auto. Ang ako lang itong auto ang atong gigamit, bro, dyan. May kugtan mo, bro. Bisita taraba ka. Lisod man pod kung ikaw ang mag-drive paingon sa kananan. Ikaw yun, bro. Kinsa ko taong kung maikog man ka. Basta ikaw, bro, kurog yung kunin mo. Padehoy. Pero seriously, bro. Balik ka itong giambos patay nga reporter nga mao ang reporter nga nag-interview na itong doktor nga mingon nga may nakadiscovery sa sakit nga gituyo pagbugna para sa depopulation. Ay, balik na samtahan na. Huwag mo tayo makuha na ba? No, dili bro. Mura man gud og makapaduda ang pag-ambos patay niya. Unya base sa preliminary investigations kapulisan, murag love triangle ang posibleng hinungdan. Murag dili katuhuan na. Dyan, bro. Sa may ito mahimo. Kung maunay milutaw sa investigasyon sa mga otoridad. Dali ram gud kayes lang nakaingon na bro. Murag anticipated naman hinuon ang hitabuan. Murag may rason ang daan nga na-program aron nga inig kahitabo sa krimen mao ni ipagawas. Ba? Unsa? Unsa ko na pagkasultiha, bro? Bitaw bro, nagduda ko nga dili love triangle ang hinungdan sa pagpatay sa mga reporter. Kung dili, konektado ni sa iyang pag-interview na itong Dr. Lee Van Cuevo. Nga usa ka tarong nga doktor nga may expose sa giingong misteryoso ug mugna nga sakit para sa depopulation. Kung pagkunhod sa populasyon sa mga tao sa kalibutan. Kadiyot, bro. Kadiyot, ragod. Murag milapas naman tas larangan. Oh, uy, tutod. Ay, pastilan. Ay, layo araw ba nga pwede ta magka-U-turn, bro? Tao tayo. Nadao ta na, ang giingon mong depopulation. Ha, mga pasmo kita ini. Pastilan. Si Chief Devon kining mitawag. Ay. Hello, Chief Devon. Unsa na nahitabo, Madam Regina? Ngano nga hangtod karon? Wa pa ko makabalita nga patay na katong Dr. Lee Van Cuevo. Chief Devon, ako kuan dispensa. Problema. Nadungagan ang problema. Unsay nadugangan ang problema? Wa na karon kita si Dr. Lee Van Cuevo. Nagtago-tago karon siya. Unsa? Unya, musugot lang mong magtago-tago siya. Muingon ka lang, ana, Madam. Chief Devon. Ngano kung nakatago man siya? Kinsa may nagtago niya? Unsa man daig gamit sa atong impluwensya? Nganong dili man ninyo palihukon ang tanang puwersa sa organisasyon aron makita ug mapatay ninyo siya? Mga buko! Hello? Hello, Chief Devon? Hello? Iyan ang giputol ang among panagsulti. Set ning mga tawhana. Tawagan ko si Dr. Iguana. Way kabutangan ang kasuko ni Chief Devon, Dr. Iguana, tungod ining hitabo. Punaan pa nga gipasagda ninyo si Dr. Lee Van Cuevo nga makaikyas. Gikasubo kayo na mo ang mong hitabo, Madam.
Wa ba yung kasayuran si Dr. Levan Cuevo sa manipulated disease o virus diri sa laboratory. Pero utukan lang yun siya. Sa iyang personal investigation o pagsabot nga gituyo kay pagmugda ang mong sakit. Husto na, Dr. Iguana! Ang labing mahinungdanon ron nga mahibaw-an ninyong hain karon magtago si Dr. Cuevo. Kung kinahanglang gamito ninyo ang iyang pamilya aron makuha ta siya, mao kini ang buhata. Madam, Doon na lang kamoy 12 ka oras sa pagkuha kaniya or else manubag kamo sa kadaguan sa organisasyon. Bro Rex, ikaw na ipasabot nila ni Mama og sa atong mga kaparentihan niya ha. Nga kinahanglan nga diyan na sila sa sunod adlaw. I mean, kamong tanan para sa among kasal ni Gislyn. Okay, Brad. Okay. Sige. Bye. Ni nagyod ka pong kantong tiyan. Maminyo na gid mo stay Gislyn. Guba na gid pohon ang balay ni Amboy ini. Clinton, may gisulti ka? Ha? Wadong oy. Nagkasulti na mo sila rin, bahin ini, Clinton. Mayo na nga magsabot mong daan, ha? Kay lisod kayog atol sa kasal, musugmat na ng mga sinyal ninyo. Grabe hasan ni mo dodong. Diretso maglambas baraha. Wa may lipod-lipod. Maglipod-lipod pa ko nga tinuol man ang akong gisulti, di ba? Aw, bitaw no. Oo dong. Ready na ka, Clinton? Oh, Manawag na rin totoo si Gislyn. ready na. Wala lang imong cellphone dong. Klaro na kayo si Day Gislyn na nang nanawag. Wa magpalibak. Hello, Jis. Adaan pa ko. John, di na sila sa papag si Mama o pipilan ako ka mga paryente. Mapag ilang pag-apoy. Okay, Jis, muwan ako karon. Ay. Andam na tong apartment nga ilang sakan, ha? Magsunod kami ni Clinton. Kinirang van ang akong ipagamit nga masakyan nila. Okay. Thanks, John. Bye. Okay, Jis. Bye. Love you. Kadungugag ko sa akong gisulti ni Gislyn, Clinton. Aoy! Katuo kayo. Nya, atol ta? Una lang dito silang Gislyn. Kanang van mo'y gamita. Musunod ako nimo. Kay may mga butang pa kong dadon o ihapit dito sa office. Okay, sige daw. Muna lang ko. Hello, Regina. Unsa ni update ni Dr. Levan Cuevo? Sir Devon, dispensa nga dili bahin ni Dr. Cuevo ang akong tuyo kanimo. O unsa na masab ka na? Si Dr. Cuevo mo'y labing may nungdanon nato karon. Bahin kinin atong mga grupo sa tao nga atong gipang sprayhan sa virus, Chief Devon. Nganong? Unsay balita bahay nila? Ubay-ubay gyud ang nangamatay nila. Mga 75%, Chief Devon. Mao ba? Good. Very good. Uwa ko magdahom, Chief Devon. Nga ingon ba da ini katidli ang maong virus? Paguban, unsay ilang kahimtang? Tungod sa dili masabot nga sakit nga ilang naangkon. O kay gikabalak-an nga kinimutakod. Bisag buhi pa ang uban. Giapil nila sa mass grave. Giusa ra silang tanan sa paglubong sa usa ka dakong gahong. That means, nagmalampuson kita, Senator Regina. Nagmalampuson kita. Moro ba ka na imong ikabalita karon ako? Ang latest karon, Chief Devon, nga hinahinay na ang mikuyanap sa mga nagkalaing-laing nasod ang virus, nga wa nila mahimatik di. Huwag nagpasabot ka na nga matag karon og unya. Mahimo na unyang pandemic kini maong sakit. Og daghan ang mga matay sa tibuok kalibutan. And that's
That's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!